Makigharong sa duha ka mga kategorya sa indak-indak sa Kadayawan karong Agosto 20 ang 11 ka mga grupo. Na school-based ug open category. Apil sa musalmot ang Samal Island City College Local Government Unit sa Island Garden City of Samal, Palabunian Cultural Dance Ensemble, LGU sa munisipalidad sa Pikit North Cotabato ug Sidlakan Performing Ensemble sa munisipalidad sa Malita Davao Occidental. Modepensa sab sa ilang titulo isip defending champion ang Sindak Anib Performing Ensemble gikan sa Bislig City, Surigao del Sur kinsa ang ulahing nakadaog sa indak-indak niadtong 2019 una ang pandemya. Sagad sa mga participants, nakasalmot na sa mga nanglabay nga indak-indak sa Kadayawan. Musalmot sab ang sikat Performing Arts of Sultan Kudarat ug Youth Olmag Performing Arts Guild gikan sa Kidapawan City alang sa open category. Sa school-based category, magpabilin og balik sa indak-indak sa Kadayawan 2022 ang defending champion nga Santa Ana National High School Performing Arts Guild. Moapil gihapon sa kompetisyon ang nakaparehistro na sab nga Doña Carmen Denia National High School, Bernardo D. Carpio National High School Performing Ensemble, Mabini National High School Apo Dualing Dance Company ug ang TESDA Davao nga first time moapil sa indak-indak kompetisyon. Authentic presentation o adaptation ang duha ka option alang sa indak-indak performance ang pwedeng ma-perform sa mga partisipante sa kompetisyon. Busa ang residenteng si Dilian ni trabaho nga taga Kalinan Poblasyon. Nalipay nga nibalik na ang mga aktibidad ug kahugyaw sa syudad subay sa Kadayawan celebration karong tuiga sama sa indak-indak. Oh yes sir, every year mi nagalag sir sa wala pa'y pandemic. Tapos kay syempre daghang mga kalingawan sir. Isa pa malingaw akong mga pamilya, akong mga anak. Pero sukad atong nag-pandemic sir, wala na sir. Kay narabay mga bata sir niya. Iwas na lang po sa syempre mga protocol nga bawal, social distancing, daghan kay mga kanang mga bawal-bawal. Pero amo sa katong pag pandemic sir, nagpuyo lang gyud mi sa balay kay para safe pud sa kuan sa akong pamilya. 1 million pesos ang premyo sa mudaog. Nga mulungtad og 5 ka oras ang indak-indak sa Kadayawan nga magsugod alas 7 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Tulo ka mga ruta ang sakop niini alang sa ilang parada. Una ang Grand Showdown sa San Pedro Square. Pahimangno sa mga otoridad ug lokal nga gobyerno sa publiko nga mutamod gyud sa ipatumang mga regulasyon sama sa dili pagsutog jacket, pagdala og backpack, bottled water nga dili transparent ug ang insaktong pagsuot sa face mask sa pampublikong lugar. Gilauman nga hapsay ug malinawon nga masaulog sa mga Dabawenyo ang balik face-to-face nga ika-37 Kadayawan Festival karong tuiga nga gisuspende og kapinduha ka tuig tungod sa pandemya. Sa tabang na sab sa mga nagkadaiyang law enforcement agencies o kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.